ay kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus o musunod siya kanako. Maayong hapon kaninyong tanan mga igsuon. May hapon sa Padre. Ano na to yung CCC? Kabalo mo sa nang meaning sa CCC? Dili ng Catechism of the Catholic Church. Kung dili, itong chika-chika sa church bitaw, nga kahulugan. Usa siya ka istorya, mahitungod kang traditionally, mabuni siyang ituhan sa mga unang mga Kristiyanos. Matod pa, sa kanabitang panahon nga si San Pedro, gilutos na tungod kay pagyon na diya siya gikan sa Roma. Mao na niya katong mga aftermath bitaw sa human nga namatay na si Jesus, nagsugod na ang gagmay Kristiyanong katilingban. Kunya tungod lagi kay batasan ni Pedro urang-urada kaayo, pero di ay diya siya ginabuhi murabag usahay paling-paling siya. Mo nang bisan pag gipili na siya sa Ginoo, kay last week mamantong gipili siya nga mamahimong una nga Santo Papa simbahan, gani diha sa kanabitang pagtulunan ni San Pedro mo kanabitang lambo mutubo ang Santos Katoliko nga simbahan. Kani karon ang atong ebanghelyo mga igsoon sungtay man niadto. Unya sa dihang gisugdan nila sa lutos sa kanabitaw mga tao na suko sa mga Katoliko, una nga mga Katoliko, kini San Pedro, dili siya gusto nga mamatay. Ang iyang gibuhat, misibat siya gikan sa Roma, sa hilong. Samtang nisibat na siya, tungkol kay nahadlok siya nga patyon, aduna do sa usa ka balag. Unya sa dihang nagkaistoryahan na sila, wa sa kabantay nga sa Jesus liay kadto. Unya gipangutanan niya asa siya padulong kay siya lagi kana ba nagbantay sa mga tao kay hadlok siya patyon. Ang tubag daw sa mga tao miingon daw siya sa yaha, mubalik ko sa Roma aron magpalansang pag-usap. Diha-diha, na-realize niya nga ang iyahan ay nagkahibalag na tao, walay lain, kundi si Jesus. Kagilansang si Jesus aron maluwas kitang tanan sa pagkamakasasala. Ninihigayon na, sa dihang nahadlok na si Pedro, sa dihang misibat na si Pedro, nagduha-duha na si Pedro, naglibog na si Pedro sa pagtuo, nakaibalag niya karon si Kristo, yung naging personalize, unya, giingnan siya, na mubalik siya, pabalik sa Roma, aron magbalansang pag-usap. Tungod daw niya itong conversation mga igsuon, may balik San Pedro, sa pagbalik niya sa Roma, mao na niyang higayon, nagimartir siya na pabaliktad. Namatay siya, isip ko sa kamartir, gani, kanabang gilansang siya sa krus nga pabaliktad. Kung imuhang tan-awon pag-ay mga igsuon, bisan gani San Pedro, adunay mga pagduha-duha, diha siyang kinabuhi. Di bang kanang isibat na daw, itago na daw, kanabang nag-ating-ating na lang, kay dili gusto nga mamatay. Aba nakahibalag na si Kristo, nakita niya si Kristo, nakaistorya niya si Kristo, ug tungod niya na mibalik ang iyang pagtuo, mas nilalong pa kini ug mas nalig-on kini, mao na miabot sa punto San Pedro nga mihalad siyang kaugalingon alang sa iyang pagtuo. Ang atuang ebanghelyo karon mga igsuon, naghatag kanato tulo ka mga simple kaayo nga kanabitaw movements ng kinabuhi, mamahimo ko siyang requirement aron makasunod kita
sa atuang Ginoong Hesukristo. Ningon siya, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga ikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasanon niya ang iyang krus, unya ikatulo, o musunod siya kanako. Ikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Sagan ra ba nato, kung kita lang yun ang pabuton mga igsuon, dili man nato ikalimtan itong kaugalingon. Kung mahimong pagani, unahon nato itong kaugalingon. Unahon nato itong mga kapamilya. Unahon nato itong mga tao nga suod ka nato. Unahon nato pagatiman, kadtong mga tao nga adunay kalambigitan sa kinabuhi isip usa ka tao. Katong doon sa itong kasing-kasing. Kung kita lang yun ang pabuton mga igsoon, sa sinugdanan pa lamang, murag lisod na. Liman ka nang hikalimtan niya ang iyang krus. Pero kita, as much as possible, unahon na itong pamilya. Unahon na itong mga tao na duol sa atuang kasing-kasing. Kung gusto kita nga musunod sa Ginoong Hesukristo mga igsuon, kinahanglan makamao kita nga kalimtan nato ang atong mga kaugalingon. Unsa may pasabot niya na, dili na nato atiman atong kaugalingon, dili. Ang pasabot niya na, kinahanglan nga unahon nimo unsay panginahanglan sa uban. Mo sakripisyo ka, maningkamot ka, ug unsay kaayo sa uban. Mubuhat ka ug maayo tungod og alang kay gusto ka nga magatabang sa uban. Dili kay unahon nimo kaugalingon. Dili kay unahon nimo nga madato ka. Di man ko against ng pagkadato, pero wa may problema nga madato ka, pero mas pindot gyud siya mga igsuon na nadato ka, pero ang uban po mga tao nagapalibot nimo nadato pod. Gani mas kauna pa sila kadato nimo, magkanindot ni ana nga napuyan nimo ang kinabuhi nga gitagana requirement aron mamahimong tinuod nga sumusunod sa Dios. Ikalimtan nimo ang imong kaugalingon. Dili kay ipatigbabaw nimo ang imong biases, ipatigbabaw nimo ang imong garbo, ipatigbabaw nimo ang imong batasan nga dili makaog iro, ipatigbabaw nimo ang imuhang kanabitaw kaugalingon nga panglantaw ngadto sa uban. Ikalimtan nimo ang imong kaugalingon, unahon nimo ang uban, musakripisyo ka sa imong kaugalingon aron makatabang sa uban. Gani, maningkamot ka, dili lang para sa imong kaugalingon apan alang usab sa uban, mao ni siya ang una nga ang nga makasunod kita sa ato ang Ginoong Hesus mga igsuon. Ikalimtan nato ang atuang mga kaugalingon. Ikaduha, pasanon ang imong krus. Unsa man kinsa man mga krus imong kinabuhi, ang uban mingon akong bana pader, akong asawa pader, among mga anak pader. Ang uban mingon amo silingan pader, kauban ako sa trabaho pader. Kinsa man mga krus atong kinabuhi mga igsuon, atong kaugalingon usahay. Kinahanglan pasanon nato ang atong mga krus mga igsoon. Ang problema mo gud nato usahay, imbes nga mupasan kita sa atong kaugalingong krus, usahay papasan pa nato ni sa uban. Okay ra tato o. Natay kaugalingong krus, pasanon nato nya mo volunteer bitaw tang mingon nga, oy naday kay krus, pasanon pud nako na. Aron magdayong na ta sa imong krus. Ang tendency na ito mga igsuon, natay kaugalingong krus, pero sa gusto nato nga kining atong krus nga gibit-bit karon nga mas gaan unta kaysa sa uban, atong ipakanabitaw pasan pagod sa uban ang atong kaugalingong krus. Kay gusto kita, kadawlins kita sa kinabuhi.
Gusto kita nga mas mugaan ang atong mga krus. Haruhay atong kinabuhi. Wala problema atong kinabuhi. Daghan matag mga krus. Problema sa kinabuhi. Kining krisis nga giatubang nato karon. Kining pagkaway kwarta nato karon pananglitan. Way makaon nato pananglitan. Pamilya nato pananglitan na nagkagubot na. O niya itong mga krus, mga igsuon. Ang uban, kabalo na sa mga krus, mangita pa yung laing krus. Nabantay mo, anak? Kana bitaw nagkagubot ng pamilya, ang yang krus, iyahan ng pamilya, pero mangita pa yung saglain. Dubli na ginoon niyang krus. Muna kung imuhan tan-ang pagay mga igsuon, ang una, ikalimtan nato ang ato ang mga kagalingon. Ikaduha, pasano nato ang ato ang mga krus. Dili krus sa uban. Di po nato pwede tapasan natong krus ngadto sa uban. Atong mga kaugalingon ng mga krus kanuman. Pareha ni San Pedro karon posible na diha sa mga tao nakapalibot nato, kadto mga tao magila nato ng mga krus, maupod ni ang hulagway ni Kristus ng kinabuhi. Kaya makita bitaw nato na diha sa mga problema, diha sa mga pagsulay, diha sa mga challenges na nakita isip mo sa katao, kanang makahibalag unta nato si Kristo, mahimamad unta nato si Kristo, mahinumduman unta nato siya, managalihog siya, matagkaroon og unya, diha sa tagsa ng mga kinabuhi. Kaya posible ba na kanang krus na ato ang ginapasan karon? Ang hulagway, ang presensya ni Kristo, diha nato masinati, diha nato matagangtam, labaw sa tanan, diha nato maibalag ang atuang Ginoong Jesus. Ina kumabuhat na nimo mga igsuon, una pa ka makaabot sa ikatulo nga ang kining pagsunod sa atuang Ginoong Jesus. Walay shortcut ni dili pwede ka kung di sila tagsunod ng Jesus. Kung kita lang yung mabuton, musimba lang ko pader, muhalad lang ko simbahan pader, mga lagad lang ko sa kapostolado pader, akong pamilya pader, bahala na sila pader, bahala na sila, di na sila maluwas pader, basta ako pader, maluwas ko pader. Mga tao na kapalibot sa mga pader, sila-sila naman po na pader. Walay shortcut din yung mga igsuon. Dili pwede nga modritso na lamang kita pagsunod ng Kristo, nya kalimtan nato ning luha, kalimtan nato ang pagtabang sa uban, ang dili paghimo nga prioridad sa kaugalingon, o ang pagpasan sa ato ang mga kaugalingong mga krus. Magsugod kita sa una yun. Walay shortcut din. Di kita makaadtog langit, o laktawan nato ang duha, o di ka ang usa sa duha, unya modritso kita sa pagsunod sa itong Ginoong Kristo. Makasunod lamang kita o makasunod lamang kita sa langit mga igsuon, makasunod lamang kita kang Jesus. Una sa tanan, kung ikalimtan nato ang atong mga kaugalingon, putlo nato kini atong mga dautan ng mga batasan, mga dili maayong nindot, dili kayong nindot ng mga batasan. Ikalimtan nato atong kaugalingon, undagon nato atong pagkakarbuso, minus-minusan nato itong pagkahambugiro, kahambugira. Kunya kumabuhat nato ng mga igsuon, nga ang atuang ipalabis itong kagalingon, ang uban na, nga makatabang kita, even to a point of sacrificing ourselves, sacrificing our own good, kumabuhat nato na siya, wa na siya nagpasabot, nga nakasunod na tagang Kristo, kundili, pasano pag nato ang krus. Kanya kumapasa na nato itong mga krus mga igsuon, that's the time
that we'll be able to follow Christ truthfully in our lives. Ikalimtan nato ang atong mga kaugalingon. Pasano nato ang atong mga kaugalingon nga mga krus. Unya, musunod kita kang Kristo. Amen. Amen. Palihog sa pagtindog.